Hello, good morning mga ka-big time na congrats din kahapon na sa mga grabe ang gihatag ni Opaw no sa mga combination. So nigawas gyud ang 690 di ba sa live atong last time. So sa mga nakadaog congratulations. Unya sa gipahapol ni Opaw gahapon 101 og 696 no. Nigawas sa STL. So nigawas sa Bukidnon og sa Misamis. So nigawas lahat sa STL diri sa Cebu City 101. Then gatong gihatag ni Opaw 669 nigawasad sa Cebu City. So kanay sa Misamis og sa Bukidnon. Sayang sa still nigawas pero daghan ta natagaan. I hope mga mga ni comment dito sa big time no. Nakachamba mo. Pero gabi 9 PM result day. Ang atong hearing gahapon is 792. So ang coding guys nigawas sa 9 PM 605. So kung abti kay mo nakahibuhat og code kay sold out mo ganang 792, inyo ta to gigamitag coding. Okay mo daog ta mo sa coding. So sayang no. So mao na siya ang coding guys sa 792 na to nga hearings no, gihatag na nato di ba. So ana lang. So natay gihatag ni Opaw karon. So combination hope nga mo daog tani. So mao ni atong hot combination karong adlaw 210 gihatag ni Opaw. So ako lang nang buhatag coding og 649 para dili kalusot ang combination. So sa mahilig og triple natay 111, 222, 333, 444. So tayain na ninyo tanan kung mahimo tanan triple karon Sunday kay delikado manggawas na mga triple karon ha. So good luck, please like and share basin swertehon mo karon ha. Please lang kog share og tayain lang posta lang jud mo ni. Okay, God bless you all, bye bye, thank you.